Hapon ako ka-vlog kay kuan. Igsig uwan dari dyan, naglamig hangtog. Wari ko katulig pang laba. Gikan po ko nagluto o amo ang sudan. Man po kong dungag. Ari kus man ni kay murag lami man jud isima-sima. Mangadyo ko sa kabuo sa kapunuan reverse. Hindi na may mahadlak dari kay na mas roy ni uli. Na namakang adyoan ni uli. Gikas balin siya. Diya ugma papud kuno sila nanay manguli. Nagsugod na ka. Dag agkuan na punuan. Suguwang nagajud ni siya guys. Mangadyo na kong isa kabuk punuan. Reverse. Madugali kay na ng head. Kitas man. Nami kaagman ni ba? Wala, dagka nag-unod reverse. Oy. Dagka nag-unod. Kuwang-kuwang pa dyan siya guys. Kuwang-kuwang pa. Kaya nagtaong Nagapo daga nagbungag patula. Kamera dari kay sikali to simbahan. Nay kalikuanan ko silang simbahan habawhani kun sa. Mama naman pagkugdeng ag. Nang dakos ubos nag soroy-soroy nagkuwag sa kabuok puno ang mani. Nadaro kalingawas basketball. Basketballan potlong kam guys na ipadua. Si Kagawa Junel. Ug si Iski Arnel Balispin. Kuan basketball padua para kuan siguro na. Para sa New Year. Hala, naray daghang bunga di aglabtog. Karon pa ko kahinang na. Kanag bunga. Agsilik siya dahil guys, gig-chat na. Ngayon nga, account ito rin may gigamit. Mura naman nagmauslik siya kay kamo naman mo chat. Si ingan mamama, kanus ami mo uli, dyan pang represent og kuhan. Ugma lagi bi, jadi man kuno mama. Tinood ay gazid kay ugma pa man di kuno mo uli. Kaya ning agi-ingang nanay, Merkulis, man mo uli. Namasiro sila ta Juli dato, mong basig, mau nang huibis na raman sila manguli, ugma pa sila manguli. Muna sigig chat, silik sinang, sigig samok. Dara guys, ka nag-unod na. Ato ning hugasan sa garipo. Dara guys, gasan ni nato. Garay. Nagag-unod awa. Lami aring dadaghan pagtanom no, daghay unod. Prepare Usa. Barok sa Di, usa ra ang gikuha pero na duha ka linyas ubos. Halag buwak na hintun sisman. Gasan na kaya lapok. Grabe nagkabuang yung abrida na gabi uli ko alas 9 wa pa alas 10 ni hapit na sa kauras wa pagkatid maabre kaingin kong matug na bamis gawas madugali kay naabre na kadugayan ninggahi ag ultahan kay ningangat kay sige mag-uwan. Lami na, nagwapa na. Kabright kuno ning man makabright. Makabright pero makabugas di ay.
Banlawan dari kay. Ay! Kerat pagtang gripuha ka. Wapo na rada ka nagsili Ag silihan rewa. Na guys. Dami handaan para Paskon ta ni guys, o mami nang giluto mo nang naragyapos lamisa. Ag nakuha ra dani katulang corned beef nang giluto ganina. Hoy, Ginoo. Ag kuan man ni. Ag sana buongon nalata na. Ay, sa pang salad. Diya mami nagimi nagiluto. Kaya ramig tikungkong. Karon lain ang lawas guys, niinom kog kuan. Saridon arang labaras ang sa gipanugnaw ko. Takdan siguro kung uti ali kay magtagtagid mangun ingana. Lain silang lawas gikan ko nagpagasolina sa motor dya. Lain ang lawas ni inom ko saridon. Arang ko nagang lawas ang tugnawa. Panugnaw kog taman. Human naman kog dungag. Dya wala pud mi kahoy guys na gamay na pud. Ako ra dari kay unam dari wala masroy dari pag uli na tamay lamay na labyan. Diya wala ba dyan sirag ba ingani na ni pag uli na abri na naman hinoong pay iro naman paspanda bo lain na matugog sa ron kaya grabe ang lawas sarang ko ana. Lain di kang pamati jid. Panda, mas kabang panda. Wala bagi sira ning bahay panda. Kaya mag-edit sa ko panda. Hoy sige makagpangup ko pa nam kang gituan gani agpan, nagpanpan naman pagkapali sa pagkuan. Nagyapon silang gituwa ag kanang luto. Wa da pagmani guys, wa panang hurot. Lain na pagpanahon na. Para kamingaw ka dyan. Ning tawag mas nanay na nangamusta. Ugma pa kuno sila uli. Hapon na pud. Jahar pud mi danig ti kongkong. Ang sarap isudanan ron. Tug kog sa joron. Magluto day kog kon guys. Corn beef ug buwad. Naman yung isagol sa corn beef kani. Diya itlog. Totoo sana na guys, kaya grabe yung katasan ka dito kadyo. Muta, oy. Naghanag na ni guys, parang di luod. Hindi ko ganang corn beef, ubay nga ni. Okay. Ito sana papuwa-puwa hug marigi. Luto na rang mi Sipon ko sa aso. Gamang pan kay giutitud man. Amoy kaang kabang kay sayang. Kaan mas kabang. Di pud mo kaag tanawon pag gwapo. Mori panda. Kan anak pan kabang. Pas panda. Da para bay dak dia. Utitud. Kaan man day mugpan kay kog taw ra yung kagpan. Uwa pas kabang. Papanda kay way uwaw. Halagi kagid lagi mis panda. Stiil. Tapos wahi. Wa na ilagan si kang panda ron.
Hindi ato na ikusan ko. Halian ko di kusan. Ugi mo duha pa kapanda. Hurot na.